product nga giderive Mag-20 katuig na nga negosyo sa pamilyang Django sa Aluran, Misamis Occidental ang pagpamaligya og cookies. Kini ang usa sa ilang panginabuhian nga gisaligan sa pamilya. Tuig 2005 dihang gisugdan ni Edna ang paghimo og cookies nga kabilin pa sa iyang inahan ang gigamit nga recipe. Nga hangtod karon mo'y sikreto sa ilang lamian nga mga cookies. Nahimutang sa National Highway sa munisipalidad sa Aluran ang ilang tindahan nga Fan sa Lubong Factory. Di naka-display ang hinimong mga cookies nga sagad sangon sa mga lumalabay sa lugar. Barato og lami ang cookies sa Aluran nga dili kabahayan sa mga mamalitay. Sa unang panahon na daan na nanay mga recipe sa akong nanay din ako lang siya gisunod mo. Nag-office ko sa DepEd, ako lang siya nagluto-luto ko ginagmay. Dayon akong gipamaligyan ng mga maestra. Kaya naman ko sa office. Ako tayo sugod na hong ga-motivate ko at to kuanen hantod nga na daghan-daghan na kanang asa ang fiesta manguntak ko dito once kinsay mo order naagi diferensya dili pag kumingon nga ko ano kanang ning I love my own pero naagi diferensya kay kuan naman ni tested naman ni sa DOST ni. Sumala kang Paulo nga maoy nagdumala sa Fan sa Lubong Factory, lahi gyud ang lasa sa ilang cookies kung itandi sa uban kay gisigurong di kalidad ang pagkahimo niini. Aluran is the town where cookies is their one town, one product. So, sa tanang nga lugar din sa Misamis Occidental, Aluran ang naga-produce o lamian kay mga cookies. Bundle ang tawag nato ani kani siya. It comes with 10 regular packs. So 330 ni siya. Ang regular pack nato nga katong kani siya is tag 35. So when you buy ani nga bundle nga 10 ka book save na kag 20 pesos. Ang difference good ma'am according sa mga nakatilaw kay it melts in the mouth and irresistibly good. Ang ingredients niya o ang recipe niya is just the same with the rest. No, siguro mo differentiate lang gid siya sa mo differentiate lang gid siya sa process. We are following the artisanal way of producing the cookies. At the same time, gi-include na mo ang bag-o nga mga techniques. We are assisted by DOST. 80% sa mga residente sa Aluran, mga cookies maker kung tigbuhat og cookies. Busa, nakadesisyon ang lokal nga gobyerno sa Aluran nga magpahigayon og cookies festival matag tuig aron mapasundayag ang mga lamiang produktong cookies nga mapalit ug matilawan lang sa Aluran. Just last year, nahimo ng Aluran Cookies Festival. Kay prior that, gibungadag Tabinal Festival magud siya. Unya nakita namo nga ang bungadag Tabinal, which means good harvest, is common denominator man siya sa tanan. So what's in Aluran is Aluran Cookies. Mo nang ordinansahan siya og Aluran Cookies Festival. 48 kilos nga cookies ang mabaligya kada adlaw sa Fan sa Lubong Factory. Gikalipay sa pamilyang Django nga hinay-hinay nang nailhan sa publiko ang ilang produkto. Usually. Ang market na mo usually, ma'am, kay pre-pandemic, no, naatay gibilin sa Bandep, unya kato sa Shamrock before, unya tungod sa pandemic, limited na siya. So pagkakaron, moanhira gid sila dinhi sa amua o sa tindahan. So ang among mga records dinhi, moingon ay taga Molave, mula mo atong Oroqueta, mahapit diri, or na yung mga taga Osmeña mo adto og Osamis, mahapit dinhi. So kalinlain gid siya ang market namo. Napoy uban nabilin to nag-order no nga 20 ka bundles dalon og Europe. Garbo ug dungog sa Aluran nga dunay lamian ng mga cookies nga pwedeng mapalitan ang mga lumalabay sa lugar nga pwedeng ipasalubong sa pamilya ug barkada. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.